Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Naanata sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa tuig niya gipahinomduman ta nining Domingoha sa atong paglig-on, sa atong pagtuo ug pagsunod ni Kristo. Atong iampo nga ang kalibutan nga nagkaguliyang karon, labi na gis na naggubat nga mga nasod, magpatalinghog na unta ang atong mga leaders sa pagsunod ni Kristo. Dili magpatuyang sa ato lang tawhanon nga mga gusto. Nga ato sad nga mga benefactors and donors mahatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang kamanggihatagon ug pagsunod nila sa pagkamanggihatagon sa Ginoo. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna o sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo o sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom, ug ang mga opisyal sa Israel, ug nanuo sila sa atubangan sa Dios. Giingna ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Diyos ba nga gialagaran sa iyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia, o ang mga Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa Yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mubiya sa Ginoo ni moalagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto, ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa, mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako og malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo.
ang Ginoo nagatanaw sa matarong ug nagapatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan, aron dili na sila mahinumduman sa yuta. Tagang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong, namati kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo hadol sa gisulay nga tawo, ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Tagang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daghan ang mga kaguol sa tao nga matarong, apan ining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan, ug walay usa kanila nga mabali. Tagang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang daotang mga buhat nagapatay sa daotang tao, ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon, ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangop kaniya. Tagang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo pagtinahuray kamo. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang maluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Pusa, kinahanglan mo tahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pulong
Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon ni ini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli o walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakanon niya kini og atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug motipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan, ug sa akong hunauna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulunana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo? Ang maghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu og kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manoo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya og wala nagayod mukuyog kaniya. Og miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, og kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Daghan kayong mga tao nga dili motuo ni Kristo. Naasay mga tao nga Katoliko na, Kristiyano na, namiya
tungod kay nakakita sila dili nila gustong sundon dinhi sa atong simbahan. Nasay uban nga dito sa laing relihiyon or lain nga mga sikta na malhin sa dinhis Katoliko. Nganong naa maning pagbalhin-balhin sa may hinungdan tungod kay nangita tag kasiguruhan, security of our lives. Lingi ay mong tupad ing na secured na ka. Ing na ba? Na secured na? Kamong mga asawa, secured na mo sa inyong bana? Kamong mga bana, secured na mo sa inyong asawa? Kamong mga ginikanan, secured na mo sa inyong mga anak? Ha? Kamong mga anak, do you think secured na mo sa inyong mga ginikanan? Kamong mga parokyano, do you think secured na mo sa inyong parish priest? Nagtuo sa kamo nga ang pari secured na sa ninyo? O manggay mo mahurot og palit ang slat nato. Kitang mga lumulupyo dinhis Pilipinas, secured ka tas atong mga leaders. Naaman tayo mga kapulisan o mga military, secured ka ta nila? Ay, nahitabo ron sa kuan ay Davao. Ang Davao, mura nagkahimtang og martial law gamay. Gamayng martial law. Looy gani kayo ang usa ka community, kanang ilang community ni Pastor Kibuloy. Kay natanawan nyo social media gahapon, naluoy kong naminaw og nagtan-aw naa sa YouTube ang footages nga nahitabo. 2,000 ka mga pulis nga mao'y ato untang security nag-serve og warrant of arrest sa usas mga membro ni Pastor Kibuloy nga naay kaso. Diskasan sa abogado kay murag naay gamayng problema ang arrest warrant, pero niingon ang head sa pulis, di ni panahon sa pag-discuss attorney. Tagaan ti kag 30 minutos. Di gani ka mukuan mamugos migsod. Pero dito day sa luyo sa ilang part sa kingdom, gibungkag nas mga pulis og nanood na. Doon na nga igos tirgas, doon na nagani na nga samad, doon na nagipusasan og doon na nagani na kuyapan tungod sa pag-atakis kasing-kasing og doon na gyoy confirm man tingal ito, duha nay patay tungod kay giatakis kasing-kasing kay mga residente man diha, mga bata, mga tiguang, mga babay, way mga armas, sige lag-ampo, siging trabaho, mga butante na sila, mga voters, mga taxpayers. Unya ang gibayaran sa taxes nato ang mga pulis. Ang mga pulis wa na sila'y income nga dili gikan sa atong taxes. Unya, sila'y atong security. Karon di na maminaw sa mga tao nga ilang mo'y nagsweldo nila. Din sila maminaw. This is not a time to discuss attorney. Dito las korte, basta kami musod gyud mi og di gay mo patuo, mamugos migsod. Og tinuod man, gipasod gyud sila kay mamugos man gyud. Gi-search nila gikas buntag hangtod sa hapon og karon sa akong nabalitaan, di na kuno makagawas ang tua sa sulod o di na makasulod ang dias gawas. Ang mga pulis na naghari dito sa sulod sa maong lugar. Private residences. Arrest warrant ang gipakita. Why na arrest? According sa ilang warrant of arrest. Pero ilan ang gi-take over ang tibuok nga lugar. Ambot unsay isulti anis atong mga lawyers, sa atong mga leaders, sa atong nasod. Daghan ikog nadunggan sa una nga mamaraig aning community ni Pastor Kibuloy kay mga 8 million guna sila kabuok. Mga politicians adto magsigi og pangayog sa pabor, mangayo og tabang aron mudaog sa ilang eleksyon. Hain naman mong ato mga leaders nga nidaog tungod sa mga butar ani mga tawhana.
Nganong nahitabo man murabag og atong tan-awon murag ang gasweldo mao na nooy giopres sa gisweldohan. Di na maminaw ngano man kay ang gipaminaw aning ato karong mga kapulisan pulong sa tao, dili pulong sa Ginoo. Mao nang niingon si San Pedro diri sa atong ebanghelyo, asam unsa ni? Ginoo kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nakaingon sad ang mga members karon aning maong community, akong nadunggan, nanawag ngadto sa mga senador, pipila ka senador, niya niingon sila, asa naman ang amo, asa naman meron paingon, kinsa may mulaban namo, nga wa naman magtingog ang atong executive branch, ang atong, sa panang usa ka branch, judiciary, wa naman magtingog. Mao na asa man mipadong. Mao ni ang problema mga igsoon kung maminaw tas pulong sa tao. Di na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga security wa diha sa pulong sa tao. Ang tinuod natong seguridad mao ang pulong sa Ginoo nga magtudlo nato. Mao bitaw diri sa unang pagbasa si Josue niingon siya sa iyang mga sakop, kinsay inyong paminawon og sundon nga mga pulong, kaning mga Dios-Dios, idolatry, or kinibang pulong sa Ginoo nga atong gisimba, nga miluwas nato gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto og mihatod nato dinhi karon nining yuta nga gisaad, kay nagsugod na magsilagsimbag mga Dios-Dios. Lingiyay mong tupad, ing nakinsarong pulong imong gisunod. Sa tao o sa Ginoo? Unsa may ilhanan nga gisunod nato ang pulong sa tao? Niagid ning tulo. Kanira gyoy common target or objective sa pulong sa tao. Kwarta, gahom, dungog. Ang pulong sa tao kanunay nagsintro ani nga kabuta gyud ang daghang kwarta, ang taas nga dungog ug ang dako nga gahom. Wealth, power, and honor. Ug mao ni nakagubot sa kalibutan karon, Russia, Ukraine, wealth, power, and honor issues. Hamas and Israel, power, honor, wealth issues. China, Pilipinas, Amerika, o ubang mga nasod, wealth, power, honor issues. Di ba? Sige kitag pangandoy ani, gasunod tas pulong sa tao. Unsa may naas Ginoo? Dili kwarta, poverty, bulahan kamong mga kabos. At timana ang mga kabos, higugmaa ang mga kabos, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos mo inyong gibuhat nga ri kanako. Mao nay sugo sa Ginoo. Dili gahom, niingon si Kristo, kinsa tong labing gustong mahimong labing taas, kinahanglang mahimong alagad sa tanan. Dili mo oppress sa tanan. Sa mas gibuhat ron sa ato mga kapulisan. Kapipila, dili tanan. Namurag sila nagyoy hari, sila nagyod mo'y hawd kaayo, tungod lang anang ilang armas o tungod sa nag-back up nila nga authority. Ana. No? Nya ang ilar bang giharas? Ang mga taxpayers, ang mga voters nga mao'y nagtuboy aning authority nga naglingkod nato karon. Ingka di man na, Pader, jutay raman na sila, 8 million raman na, 100 million man takapin. Kung mahimo na nila diha, anang maong sektor, mahimo sa na nila sa tanan. Maunay principle sa philosophy. Do not say it is impossible to happen in that place if it is already happening in this place. Di ba? Musugot ba mo? Nakita dinhi, dili na ta makamisa.
Nanay magwardya diha, mag-anag pusil, nya kita mo'y nagbayad nila taxes, sige silang kaon sa atong kuan, kanang armas nga ilang gida, ang ato gyapong mga buhis, ang gibayad ana, kanang ilang mga uniform, atong buhis, ang gibayad ana. Nya kita mo ilang hulga-hulgaon, kita mo ilang hadlok-hadlokon ang ilang pusil, nag-training na sila martial arts, nag-training na sila how to attack. Unya kita'y ilang atakihon, nga kita mo'y nagbayad sa ilang training. Unayon ta. Mamalandong ka tawi, mga leaders sa Pilipinas, simbahan o sa gobyerno. Mamalandong kamo dihang mga naa diha naglingkod, pulos gyud mo nagkaon sa buhis sa mga Pilipinos. Ang uban pagani ninyo nangurakot nining buhis sa mga Pilipinos. Ang mga pobre nga mo'y nagbuhis, palit lang ka diha kag isda, mo tindal kag isda, tikitan dayon ka. Apan kining mga dagko kay nato mga rangguhan nga mga tao na ipipila nila, siging pahimo sa atong buhis, mangutang pagyud sa laing nasod para igarantiya ang atong buhis. Nya unayon tag sakit, unayon tag persecute, unayon tag oppress. Pulong sa tao nga handom o gahom, kwarta o dungog. Kita dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga mamaligyag slat. Unsa man nangandoy tag kwarta? Ako mong gitudloan, i-share ng inyong kwarta sa simbahan, kay naatay mga project nga gihimo para sa kaayuhan sa tanan. Ako naningkamot sa ko dinhi alagad. Lagad ba? Ako, wa ko'y balay nga gihimo. Wa jud ko'y balay, bisag inyo pa ng background check. Balay nas akong igsuon, akong atuan tos Guadalupe, balay sa akong iyaan, tos bukid. Igo-igo rasang mahigdaan. Pero daghan tagihimong mga balay para sa atong kaigsuonan. Gani, sige tagtabang atos ubang parokya o uban atong mga ministries sa atong archdiocese. Bisan kita dinhi nagpunga-punga sa atong daghan kaing bayronon, wa na ginahibilin natong kwarta. Ato ginang hotdog hatag kay wa ta dinhi maghuna-huna og pagtigom og kwarta kung dili sa pag-alagad sa atong isig katawo ginamit ang kwarta. Salamat sa tanan nga namalit og slat, salamat sa atong mga donors, salamat ninyo nga uban aning atong kausa. Pakpaka dato ang ato mga malit og slots. Siging hatag, kulikta o uban pa. Naay manganhi nato, magmission appeal, mapahiyumon kaing mugikan dinhi, labing minus makadagit silang mga 200,000 gikan nato. Pagkanindot, ana, no? Kay wa ta mahangol dinhi kwarta, kung dili sa pagpaambit og kwarta. Pero kining mga tao nga nagsunod sa tawhanon nga mga pulong, gasigi lang ni sila og pahimo sa kwarta, mangbiktima pagyod, unayon pagyod biktima ang mga tao nga mo'y naghatag nila kwarta og assurance sa kwarta. Himo-himo silang budget, himo-himog budget, kita mo'y gabayad anang ilang budget. Nya kurakuton pas uban, unayon pagita pagharas sa ilang mga sinugo. Mamalandong taani. Ako ni sulti ko ani dili pagpanaway sa atong gobyerno, kung dili kitang tanan mamalandong. Ako leader man sa kong simbahan, ni asay daghan dinhi sa simbahan nga hangol sa kwarta, hangol og dungog, hangol sad og gahom. Og maingon na gani ko ana, ako na gani mo'y maigo ana, palihog badlonga ko ninyo. Sagdi lang, og musinghag ko primero, sige hilang yung kong badlong. Kay naningkamot yung ko, pag paningkamot, nga musunod ko sa Ginoo, pero na ako'y kahuyangan. Usahay sad. Ana dong, usahay. Kani, maigo ni sa akong gahom. Pero sagdi lang kay, smiling mangyapon. Ana, no? Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gi-emphasize ni San Pablo ang relasyon sa bana o sa asawa, kay naa sa pamilya
nagsugod ang mga pulong nga atong pilion, pulong bas Ginoo o pulong sa tao. Bulahan tong pamilya nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may emphasis, asawa, tahura ug sunda ang imong bana sa tanang panahon sama nga nagsunod kas Ginoo mismo. Kinsang mga asawaha ang nituman ani taas ang kamot. Kanang di gyud magyaw-yaw sa bana kay tan-aw niya iyang bana murag representatives Ginoo. Pulos pa mo yawanon. Mga bana, matod pa ni San Pablo, higugmaa ang inyong asawa, parihas paghigugma ni Hesus sa simbahan nga iyang asawa, ug pagpakamatay mo para sa inyong asawa. Unsa may tumong nga magpakamatay ang bana sa asawa, aron kuno madani ang iyang asawa atubangan sa Ginoo, nga way buling o mansa. Pasabot ang bana, maningkamot yun nga dili makasa ang iyang asawa, tabangan gina niyang iyang asawa nga di kasa, lipayo na niya kanunay, bahala nagluod na kay nagnaw. Kinsa mang mga banaha ang nagbuhat ani hangtod karon taas sa kamot. Puparihara mo sa inyong asawa. O niya, kung di tang magtuman aning mga sugua, way klarong paghigugmaay o pagtahuray ang banag asawa, mutakod manas mga anak. Ang mga anak, di sad ka maong mutahod, di sad ka maong musunod sa sugo sa Ginoo. Kay bunga man na ninyong inyong mga anak. Niya, mutakod nis katilingban. Ang pamilya, wa na magtahod sa pulong sa Ginoo. Ang ato sang katilingban din asad mutahod sa pulong sa Ginoo, mo resulta nining kagubot nga akong gipang hisgutan. Magbag-o na ta. Lingi ay mong tupad. Ing nasugod karon, ikaw na'y akong tahuron. Tingnan na ba? Sige, ay manindog na tayo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sama kang Pedro, makailaunta kita kang Hesus, isip tuburan sa tanang kaayuhan. Malaumon kitang muingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw, diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay maghuna-hunaon sa ilang katungdanan, sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan, diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on, magmanggihatagon sa ilang kaugalingon, ug musanong sa tawag sa pagkapari ug pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay, ug walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ako angay makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine security. Nya mahitabo ra ni kun ato yung higugmaon ang pulong sa Ginoo dili ng kwarta, dungog og sa tong usa gahom. Ana no. So ato karong tawgon ang ato mga children. Ari mo diri sa tubangan para sa atong special blessing for children. Children 10 years old paubos, ari mo tubangan. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mi-serve karon, ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherites, atong love offering assistants, ang atong lector, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong parish personnel, ang ato sang mga IT, ang atong sokom, niya, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Maurice on Mrs. Maria Luisa Garbo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige mga children, ana inyong kamot ha. Ana inyong kamot. Atong i-extend mga igsoon ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit tong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahinangpon o mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo ka sa langit, sa pagayod ni imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunualwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Atong tagaag masipang pakpak ang ato mga children. Salamat kayo. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran, mga children. Nalang agis kilid. Ato sang pasalamatan ang ato mga kaigsuunan nga nagpadayon sa pagpalit sa ato mga slots para makabayad ta sa atong mga utang sa atong contractors o sa ubang mga tao nga nagpahulam nato para mahuman ng atong kumbinto. So ang atong SBF DAG nahalina na tag 35,694 ka slots
naapay 24,306 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya naani siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 200 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. So padayon tag pamalit, ato lang ining haguan pagpaambit. Ang ato sad nga Couples for Christ nag-imbitar sa ilang Christ or Christian Life program sulod sa 8 ka Sabado sugod karong September 7, 2024 alas 7:30 gabi anha diya sa atong FLA office. Para sa dugang detalye, para ninyo mga magtiayon nga interested niini, tanawa lang diha sa atong mga tarpaulins nga naigibutang diya sa gawas. Ang ato sang financial report sa atong parokya for the month of July. Beginning balance 2,312,669.79 centavos. Add total cash receipts for the month of July is 7,149,461 pesos and 10 centavos. Less cash disbursements 8,080,416 pesos and 22 centavos. Ang atong ending balance as of July 31, 2024 is 1,381,714 pesos and 67 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon o kamong tanan nga nagsuporta ato ning padayonon pagsuporta kay ato na lang sa ning reparisyon aning mga kagubot sa kalibutan karon. Padayon sad mo suporta sa atong YouTube channel ang Padresiano Ubod aron anhi mo makakita sa ato mga official contact persons, contact numbers and account numbers. Unsaon man pagtan-aw ani, kinahanglan tan-awon usa ninyo ang number of subscribers. Sa pagkakaron murag niabot na taog 200,000 ka subscribers o niya aron makasiguro mo sa ato mga official information tan-awa inigkanta sa offertory song o sa final song sa atong online masses nga atong gi-upload dinhi. Ang ato sang official nga Facebook page mausab ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ayaw mo pagsunod anang uban kay basig unofficial. Sa katapusan atong padayonon ang pagsuporta sa ato dinhing mga facilities pinaagi sa inyong special love offerings. Ang ato ding stage diha ato na sanggi repair kay nalata sa kuan uwan kay tab plywood raman to ato na sanggi ilisan og anang hardiplex para magamit na nato. So suporta lang mo sa inyong special love offerings para sa ato mga facilities, labi na gyud sa atong parking areas o sa atong CRs. Manindog tang tanan. Ato karong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Atong kusgon. Ready? Go! The best place to visit Is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa atong Ginoo, sa mahal nga Birhen Maria, o sa ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos.